Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Nining paknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat dinha kanimo. Niini nga kahigayunan o Diyos nga padayon pa nga ikasabod sa kahanginan ang binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa o kining estasyon. Nga unta mahimuon mo kini nga instrumento o kasangkapan pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan sa binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug dinha sa ilang mga kasing-kasing mutubo mulambo manalingsing ang paghigugma sa pagpangalaga dinha kanimo. Ginong Dios niining taknaa kami nagampo kanimo nga panalangini ang mga buluhaton nimo nga ginahimo dili lamang dinhi sa kahanginan kundili ngadto sab sa mga nagkalain-lain nga mga puloy-anan house to house. Panalangin ni ang mga tawo nga imong gitugutan nga makahimos pagsultis pulong sa kamatuoran. Nining gabiuna nagampo kami kanimo adunay daghang mga lugar o dapit karon nga ginahimuan og mga crusade. Ikaw magapanalangin sa tanan nga mga speaker. Palangisab karong gabiuna, unang gabi o sinugdanan nga kagabion sa pagwali ni Brother Izao diha sa Maya, Daan Bantayan. Ikaw Ginong Dios magapanalangin nga unta dunay mga kalag nga imong kinahanglanon nga makahimos pagduol nga mga laga dinha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope.
Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamuadto sa pinakamin portion sa atong programa ato sa aning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong buntag diin ka man di ay karon nga kagabi wala man ko naka bati sa imo. Okay, dito ta sa Cebu City, doon natay pasyente nga giduaw sa community hospital. But sad to say nga pila lang ka hours akong pag-abot dito sa hospital, nabugtuan ganin taon sa kinabuhi. But we praise to the Lord nga na-prepare gini ang iyang kinabuhi sa wa pa siya mamatay, you know. Basta nga sa adlaw niya sa pagbalik si Ginoo siya ra ang adunay kagahom sa pagbanhaw sa mga nangamatay. Okay, niya pa tayo basahon. Evening, Brajon, ako lang tamyaw ng akong mga kauban tanan sa Victory Church, Calatrava, Minapasok, Nunoy Solivio ni. Okay, maayong gabi, Brother Nunoy Solivio, diha sa Victory Church, Calatrava, Minapasok. Maayong gabi kanyang tanan. Hope nga ang atong programa diha okay lang, no? Unya, salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Okay, diha pod sa kuan di ay dinha sa nila sa nabautismuhan po diha, no? Nila ni kuan Brother Ricardo Incabo uban siyang asawa diha sa kuan dinha sa diining kuan sa kuang hapon Victory sa Calatrava, Minapasok, no? Maayong gabi tanan ang gidron nga nangakabig sa atong programa. Maayong gabi usab sa tanan mga nagpaminaw. Nga patay basahon sir pangutana ni. So ato lang usa ni kana na may pangutana nga ato nga gipasaligan nga tubagon, no? Okay, niya patay basahon. Akon gid ginatamyaw nga akon utod nga si Jimboy. Dong Jimboy, sa diin ka na sa bungaw. Kay paggadto ko dra ilan ni tatay, way ka man. Sa diin ka na gid subong. Maayo nga gabi sa imo da, kabay nga okay ka lang. Halin ini kay ate mo. Salamat sir sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyo nga pagsunod sa atong programa. Okay, niya patay basahon. Mo-greet ko sir og maayong pagpaminaw nila ni Ate Hasmin, ni Kuya Juju og ni Kuya Itel og ni Lula Ingkar. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyo nga pagsunod kanunay sa programa. Last text nga akong basahon. Okay. Sir, mo-greet ko og happy birthday kang Manoy kang Manoy Librando nga mag-celebrate siya sa iyang birthday ugmang adlaw sa iyang 29th birthday. Salamat sir. Okay, salamat po. Well, mga higala, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message niya sa cellphone ato sa pod tan-aw kung atong monitor kung di ning dapita mga nasuras kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan nga naminaw karon. Kutob sa giabot sa labyog sa atong broadcast. So welcome ang tanan sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O niya, pwede mo higalang maka-text na mo ni Brother John or maka-send og mensahe dinhi sa ato nga Facebook live, no? Ya, palihog lang pod atong ipahinomdom pag balik atong i-share mga higala ang ato nga live ngadto sa ato mga friend, no, para sab sila makakita pod sa ato nga programa og makapamati sila sa pulong sa Ginoo. So ato ning basahon mahigala ato nakita sa screen ni si Jake Somalinog ni ay mga heart kisend og kamot nga nagpray.
So may gabi ini mo diha Brother Jake sa Dumaguete. Niasad si Arobin Dilantar de la Piña. Mayong gabi ay kaya to daw. Mayong gabi mga people of God. Okay, may gabi Brother Robin. Niasad si Rolando G.R. Veldosola. Mayong gabi ninyo Bradley o Brajon. God bless sa tanang naminaw o sa Magmadaugong Crusade sa sitio Tagasa, Marangog. Okay, magsugod yung crusade ron diya sa Brother Rolando no, sa Tagasa. Ano na po yung crusade? O si Pastor Blasi ang magdumala karon Brother John. So, dili na diha sa church. Sa Ang kuan. sa Tagasa, sa church Tagasa. So, nagka-crusade ka man diha. Di pa lang dugay. Bago lang. Kanya, Ina- kay, ang mga directors, nagkatag man sila, murag ang upper na ilon siguro, na niya, siguro mo dawat upper na ilon. So sa Tagasa, magwali si Pastor Blasi. Kanya, si Pastor Charles Nograpod, Sa punta, nailon. dili diha sa dinhi sa Santo Niño, Brother John, sa ilang tiyawing dapit ba? Diha Oh, sa abay Pilay, man ako sa Pilay punta, Street. kanihisgutan man na namo. Karong hapon lang, nila ni Brother Rofil, sa punta man sa akong nahibawaan. Pero gana po dapit sa Santo Niño, okay po kay Oo. daghan Kay man ang diha tao sa diha. Nailon Church, burag si Pastor Jomar siguro. ICC, si Oo. Pastor Jomar dili Oo. si Pastor Charles Nogra, Oo. ICC. Pastor So punta gyud kang Pastor Jomar Compuesto, unya karon po magsugod. Apunta siya magwali o Sa punta kay mo nasgutan na mo dos Pastor Jomar Compuesto. So ang Santo Niño kang Pastor Charles Nogra. siguro punta siguro ibutang sa taga Nailon. Aniya so daghang mga crusade magdungan karon. Murag ambot sa bagsakan kang Pastor Sid Ismeralda unta tos kaduawan man to niya kay nalagi nahitabo nga dili gyud kapugngan kamatayon Sir Jailen mo to nga ning give up ang kadwawan sa crusade nga himon unta diha sa church no kay ana man pud ihaya karong Huwebes si Jailen si kadwawan Brother John. Yes. So aton tanaw ni sunahan ni asad si Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John, Brother Libby og sa mga nagsunod nining programa. God bless. Murag diha pod sa Patag Brother John sugod po karon si Pastor Barsinas. Si Bindon. Oo. Karon sugod sa karong gabi na. So daghang mga crusade nga start karong gabi na. 1 week kutob na sa Bernes. Okay. Atong giawhag atong makaigalaan no sa mga nining madapita o bisan pa man sa Ampo Simidilin warag wa na close crusade ron Brother John. Murag wa ko na district ni Pastor Hill. sa ko bago malang nahuman ang sa Paypay sila pudto sa Brother Isaw ubana diha ka team sa Uwaloy unya nadtong Sabado nagbautismo tog 11 ka mga hamiling kalag. So karon Brother Isaw Karon gabi na kang si Brad Isaw man gid mo kana na ang speaker gyud mag-start karon diha sa Maya. Okay, ni asad si Brother Mario Alquizar. Maayong gabi ninyo diha Brad Libby og Brad John og mga kauban diha sa station. Naminaw mi diri sa Panalipan, Katmon, Cebu together with Brother Pablo Jason Jr. So salamat Brother Mario sa inyong pagpamati diha sa Panalipan, Katmon. Ato wining amigo diha sa Carmen Church na Brother Mario Alquizar ug basta na mga kaigsunan. So adtong nang labay ng mga Sabado diha ta naka-schedule sa Sugod didto pud sila ang Carmen, ang may sa Danau unya may naa sa Katmon ug Sugod na mura sa tug fellowship ang amo dito pagsimba pod. Nya Brad Mario may gabiin niya kumusta mong tanan diha sa tanang naminaw karon sa atong programa. Okay, ito din tanaw ni Gala ang mga nag-like ug nag-heart niya si Jeb Jethro. Niya ato sa nakita din si Jex Sumalinog, si Dennis Ondos, Basilio Notarion Jr., Mario Alquizar, Ronilo Itang, Tris Jamin Jaime,
si Shirley Fuentes Alcontain, niasad si Frey Alcuma, Jan Moses Rosalihos Puyot, Ronaldo Bragat, Abner Dualio, Leonard sa Auman Mibato, niapod si Ivar Langido, Ariston Boyno, Philip Lane Bruniola Dihito, o si Cristel Joy dito. Okay, mauni ato nakita, Brother John, akong ibalik ni mga panahon. Okay, salamat Brother Lebe. Mga higala adto ta sa pagkuan, adto ta sa paghatag og atensyon niining gitext sa ato ni Brother Bartolome Batonghinog. So Brother Bartolome, sa ako nga natiman-an lang sen sa ato nga programa, murag kalima na ninimong text sa imong pangutana dire Brother Bartolome, di ba? Og nasipyat magani ko, mahimong dili kaayo layo sa ako lang na hinumduman kalima na ni. Mas mahi Brother Bartolome nga may lain ka pang pangutana diri nga maabot aron pod nga ato pod nga mahisgutan sa kahanginan. Okay, ato ning basahon. Sir, good day. Ako lang gyud ni iduol sa inyo program kay daw napikon ako. Kay na ako'y kailang ang iya tinuhuan Iglesia sa Dios. Daw kahambog bagyod kay sila gyud kuno ang tinuod. Unya kusog manaway namong Katoliko. Hasta inyo pundok apilon og daot kay wa kuno mo nagtug-an sa tinuod. Sila ra kuno mga ambisyon kuno mo nga moadto og langit nga dinhira kuno sa yuta. Salamat sir, si Bartolome Batonghinog ni. Okay, dagang kayo nga salamat Brother Bartolome. Mahitungod anang gitawag og mga pagpangdaot. Ayaw kaayo mo ana og ngano mahat mo ana. Nga kung kamatuoran ang atong gibarugan, natural dauton gina sa mga taong wa sa kamatuoran. Bisan pa magani si Ginoong Hesus sa iyang sitwasyon, sa iyang kahimtang gidaot pud siya. Gawas nga gidaot, wa pud siya ilha nga Dios. Wa pud siya ilha nga anak sa Dios sa iyang panahon pa. Ug unya ang mga apostoles maupdo. Kung imong basahon ang Knights of Masters book sa page 50, ang mga apostoles kasagaran ato nila wa gito mamatay og sakit, namatay to sila sa mga taong mga lampingasan, mga taong kriminal. Muna nga pag ang imong pundok na gani nag-imbak og daghang mga armas, unsay imong ikasulti ana iya pa na sa Ginoo nga pamatyon ang mga tawo nga gusto nila nga patyon. Kana ma-realize nimo kung unsa gyud ay ang tinuod nga kolor sa nangalagad sa Ginoo og sa ngalan lang nga nangalagad pero ang pasilungan ang yawa. May tungod anang mga pagpangdaot, ayaw mo ana og inunta nga magpaapikto mo kay normal ra gyud na nga daoton ang tao nga nagkinabuhi diha sa insakto. Mahitungod aning imong kana lagi kung insakto pod ang imong gibarugad. Pero sayop sad nya imong hunahunahong gidaot ka, awa alang gid pod hinuon ka daota, gisultihan ra ka. Pero og kamaturan ang imong gisulti, unya daoton ka, aw dili man na problema, no? Akong balik kag basa. Sir, good day. Ako lang gyud ni iduol sa inyo program kay daw napikon ako. Kay na ako'y kaila nga ang iya tinuohan Iglesia sa Dios. Daw kahambog ba gyud kay sila gyud kuno ang tinuod. Unya kusog manaway namong mga Katoliko. Hasta inyo pundok apilon og daot kay wa kuno mo nagtug-an sa tinuod. Tinuod sila ra kuno. Mga ambisyon kuno mo nga moadto og langit nga dinhiraman kuno sa yuta. Salamat sir, si Bartolome Batonghinog ni. Okay, daghang kaayong salamat nimo Brother Bartolome Batonghinog. May tungod aning puntuha no nga mga ambisyon mi nga moadto og langit, dili na usa ka pagpangambisyon kundili nga offer gina sa Ginoo nga mo'y amo pod nga gihandom.
nga muadto gyud pud og langit, kay langit manggod ang destinasyon sa Ginoo. Kung duna may gihisgutan diha nga yuta, nagkinahanglan na kita sa husto ug lalom nga pagtuon maanang bahina kung sa unsa nga mga senaryo nga ang tao magpuyo dinhi sa yuta. Pero ang tinuod pagkasulti, langit ang gihisgutan, dili kay anhi sa yuta. Kay unang-una si Kristo mahimo gyud siya hinuon sad nga bakakon. Kay kung anhi naman lang sa yuta, nganong nagsaad pa man si Kristo nga mobalik siya unya kuhaon niya dadon didto. Kung imong basahon ang Juan kapitulo 14 versikulo 1 ngadto sa 3, nagsulti mismo si Ginoong Hesus nga matud pa niya, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan ana ay daghang mga puloy-anan, kun dili pa muadto ako una kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. So kung kining mga bahina akusarme nga nangambisyon ming muadto og langit, uy dili na pagpangambisyon, kundili saad kana ni Kristo nga maoy among gilauman nga muadto pud mi og langit. Kung imong tan-awon, si Kristo nang siya sa balay sa akong amahan aduna didtoy daghang mga puloy-anan, kundili pa moingon baunta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, nga kun makaadto na ako og makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Si Kristo nagyon sa balay sa akong amahan, duna ditoy daghang puloy-anan, muadto ko aron pag-andam og luna alang ninyo, nga kung makaandam na kog lunaalang niyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako usab kamo. Tan-asa man di ni ang amahan. Kung imong atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9, nagsulti sa pag-ampag pagtudlo ni Kristo, pag-ampo nag-iyon siya, pag-ampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga naa sa mga langit. Hain di ay ang amahan, tuwa sa langit. Unya nag-ingon si Kristo, sa balay sa akong amahan, didto adunay daghan nga mga puloy-anan. Kung dili pa moingon baunta ako kaninyo, nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, nga kun makaadto na ako makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Mo sa dili na pagpangambisyon, nga naman si Kristo manggod mismo ang nagsaad diana nga didto sa langit duna ditoy mga puloy-anan, nya pangambisyon di ay na nga igo raman min nga naglaom og nagtuo sa gisulti o gisaad ni Kristo. Dili na pagpangambisyon. Pamatiin ninyo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 1, unsay gisulti dinhi, kung basahon dinhi sa 5:1 sa ikaduhang Korinto, kung unsay gisulti dinhi is the word of God, ang gihisgutan dinhi, kung basahon na, kining atong lawas karon na isama sa balay nga atong ginapuy-an, samtang ania pa kita sa kalibutan. Period. Akong balikan. Kining atong lawas karon ay sama sa balay nga atong ginapuy-an, samtang ania pa kita sa kalibutan. Ania pa kita sa kalibutan. Dili nato igsapayan kung mamatay ang atong lawas, kay nasayran nato nga may ihatag ang Dios kanato nga bag-ong lawas nga atong pagapuy-an didto sa langit, kini dili binuhat sa kamot sa kundili sa Dios, og dili nagayod mamatay bisan kanus-a. Unsay gisulti dinhi? Ang Dios nag-ingon dinhi nga kay nasayran nato nga may ihatag ang Dios kanato
nga bag-ong lawas nga atong pagapuy-an didto sa langit. Asa magpuyo ang mga matarong didto sa langit, ug sila og dinhiras kalibutan ning mga iglesia sa kanini ang Dios. Imposible masanig na tinuod ba ni silang iglesia sa Dios, kay lisod masagid pud kaayo na hinumdum baya ko ni katong si kuan nga grabe gyud makapang-issue sa SDA si katong Carding Ricardo Serrano diha sa Kabintan Ormoc Pastilan, hagad-hagad og debate hangtod ron. Wa ginito nga, wa gid pakita hangtod niingon na lang nga magampo lagi kus Ginoong maligsan ka des bugos dump truck aron malata ka. Unya wa magina siya gid ka prueba mahitungod ani. So ang gisgutan dinhi langit. Unya pagpangambisyon bagon na ang ato lang kung unsay niya sa gipasabot o gitudlo sa Biblia niya ta magbase. Unya atong basahon na dinhi sa kaning popular version kung unsay gisulti dinhi sa kaduhang Korinto 5:1. O akong basahon unsay gi pahayag o gipasabot dinhi ni Apostol Pablo mahitungod ni ining mga bahina. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 pamatian ninyo unsay gisulti. Kay kita nasayod nga kun matun-as na kining atong yutan-ong payag didto sa langit wa mangyud dinhi sa yuta. Didto sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot ug walay pagkatapos. Didto sa langit wa mag-ingon nga dinhi sa yuta. Busa kung napikon ka na diha brother kining Bartolome, kalma lang. Kay mato gisigiham og daot nga Katoliko, apil pud ang Adventista nya sira kunoy tinuod sila insakto ay kanang mga isyuha kanang mga puntuha dili gina bag-o para namo nasanay nami anang klasiha sa kinaiya sa tao. Ang ila magud ana dili magud gospel, ang ila gossip. Mo bitaw na nga katos noy Ricardo Serrano nga hagad-hagad og debate kunoy gastuan tigig kag kwarta aning debate pamatud-i gyud na tanan nimo. Unya kay maghagad-hagad unya og imo nang dawaton o atras na pod wa na say klaro. Unya niya gisulti dinhi nga langit gyud dili ginaingon nga kuan, dili ginaingon nga mangambisyon mi moadtog langit, kung dili gisulti man gyud na. Usa sa mga gipasabot ni Apostol Pablo sa iyang panahon sa mga pagpangwali gani si Apostol Pablo uwahi namang nakabig sa 12 ka mga apostoles. Tungod kay si Apostol Pablo nikayab na si Kristo dito sa langit, usa pa siya nakabig kay kadtong iyang gihimo nang luto siya sa mga taong mituo kang Hesus sa pangalan ni Hesus, paingon manunta siya sa dito dapit sa Damasco kay iyang lutuson ang mga tao nga nagtuo sa kang Kristo. Pero diha pagyud sa dalan wa pa siya kaabot sa Damasco, dunay ingnon ta kahibulungan nga nahitabo niya, nahulog siya sa kabayo until nga kadtong kahayag nga nakita, nakapabutas siyang mata, nakadungog siya og tingog nga matud pa, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Unya nangutan na si Pablo, kinsam ka Ginoo? Si ako si Jesus nga ginalutos mo. Ug unya to make it short nga si Pablo nahimong kinabig og nangalagad si Ginoo. Unya kay sa iyang pagkamanlulutos nahitabo sad nga nahimo siyang lutusonon sa iyang pagpangwali sa pulong sa Ginoo. Ingon niini ang iyang gisulti sumala sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20 nag-ingon apan kita mga mulupyo sa langit wa maging mga mulupyo sa yuta. Muna nga brother Bartolome ang tinuod paggasulti kanang mga tao nga kanunay manghilabot mangdaot munay klasis mga taong wa kahibaw unsay gisugo sa Ginong iwali. Ang iwali gospel dili gossip. What is the difference between gospel and gossip? Gospel gani mo nang maing balita kang Kristo diha ang tao maluwas niya na. Pero gossip na gani mo nang pagdaot-daot, pagpupanaway. Mo na nga magnaway nga unsay gisulti ni Mudre nga sila ra gid kunoy tinuod. Dili man na kuan, dili man na
dili man na problema na ang pag-angkon nga sila tinuod kay di man pud sila rang punduka ang nag-angkon nga mo'y tinuod daghan pa man pud. Pero si Apostol Pablo nagsulti siya, ha? Nga matud pa ni Apostol Pablo nga langit gyud, pero ag ilag yuta wa man ay problema kay ila man ang gipili. At least nga ang Dios nagtanyag sa tao nga langit ang pagapuy-an. Kung atong basahon din is the Word of God, sumala sa gihisgutan din sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 20, well niya, gisulti din hiyon, ini nga versikuluha kung unsay gisulti din sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 20. Unsa may sulti ni akong basahon ug unsay gipamahayag dinhi ni Apostol Pablo. Matud pa apan alang kanato naging dinhi ang langit mao ang atong tinuod nga pinuy-anan ug didto gikan ang atong ginapaabot nga manduluwas nga si Ginoong Hesukristo. Langit man unya ingnon ta Brother Bartolome nga nangambisyon. dili man na mao'y kamatuoran nga ipawali kay ang kamatuoran tinuod magyod pero ang ila nagmaanad sila anang pagpamakak naara na nila pero langit ang ginahisgutan dili kay kining yuta kay kining yuta tunawon magyud ni Ginoo, ha? Iya ning sunugon unya unsa may imong puy-an diha matunaw man ngani si Ginoong Hesus nagsulti siya dinhi sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 20 ato ning basahon kung unsa gyud ang gipasabot dinhi sa atong Ginoong Jesucristo. Dapat inyo ning hunahunhaon ug pamalandungon dili kay tungod na membro mo diha unya mao gitudlo sa inyo mo na lang ginay inyo bisag di mao. O dinhi sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 20 unsa gisulti dinhi si Kristo mismo ang nagsulti ani nagingo dinhi kay sultihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga iskriba ug sa mga parasiyo dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Tan-aw ra gyud na ha, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unya ingnon ninyong nangambisyon o dili na Brother Bartolome ato pangdugangan pagbasa dinhi sa Mateo 18:3 o 4 unsa pay gihisgutan dinhi kini mahimo gyud nga mag-take note mo pagkahuman inyong basahon kay aron mo nga makapadayon sa unahan sa pagbasa sa ubang mga bersikulo dinhi 18:3 o 4 sa Mateo unsay gisulti dinhi akong basahon na giingon dinhi matud pa nga og kanila miingon siya sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kun mga usab kamo og mga himong sama sa mga gagmayng bata dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Langit magyunagisgutang Kristo. Busa bisan kinsa nga magpakaubos sa iyang kaugalingon sama nining gagmayng bata siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Langit gihapon ang gihisgutan dili yuta. So Brother Bartolome, ug kasiguruhan mangyod mo'y atong lantawon ug pangitaon ang imong nadungog ug nabati karon 100% dunay kasiguruhan nga kini kamatuoran nga langit dili nang mga bunga lang sa mga dinahom-dahom, ha? Dinahom-dahom. Kung atong basahon dinhi sa gipamulong gihapon ni Kristo sa 8:11 sa Mateo ingon niini ang gisulti makita ba nimo ba mahulagway nimo nga mura og dunay dako ba nga grand reunion sa mga katawhan sa Dios didto sa langit dili dinhi sa yuta. Akong basahon dinhi sa 8:11 Mateo nagingon og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug manglingkod tambong sa kanaanan uban kang Abraham ug Isaac ug Jacob. Tanaw ha, gikan akong balikan para maklaro og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug manglingkod tambong sa kanaanan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob. Nandiin maning dapita tambong sa ubang kang Abraham kang Jacob. Mato padayon na nakubasa nagingon dinhi
did kanini ang dinhi Abraham ug ni Jacob unya diha saging harian sa langit. Asa? Saging harian sa langit. Unya naunsa man hinaon ng hitabua nga aw natural lang gina brother Bartolome nga magsigig pang daot, magsigig pang hilabot kay dili magudlagi kamatuoran ang gibasihan. Pero langit gyud. Kung imo pang basahon ang pinadayag 11:12 nag-ingon unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila sa kakamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Langit ang gihisgutan sa puangon sa mga panganod. Kay lagi si Kristo nagsulti masya sa Juan 14:1-3 duna didtoy puloy-anan. Unya sa iyang amahan. Ang Juan 14:6 nag-ingon si Kristo, ako ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi nako. Tanawa lang ka. Hain man ang aman, tuwas langit. Way makaadto kung dili pinaagi ni Kristo. Mabitan na si Kristo mo ani aron sa pagkuha sa tanan nga mga nangalagad diha kaniya. Unya, kung imo pang basahon ang ipamulong ni Kristo, dili ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa langit ang gisgutan, Brother Bartolome, dili kining yutaa ug magkita mug usab anang tawhanaa aw ikaw nalay mo adjust sa imong kaugalingon kay matud pa nimo daw kahambog naman gyud. Unya alang-alang man na nimo ug imo gid pud na di man na pwede nga ang imong kinaiya imo pong idudho sa iya ni ang iyang kinay idudho sa imo nga lain-lain magkinaya ug ang iyang kinaya ang pagkahambog ug pagpangdaot. Awa, dili man na kuan, dili man na nato problema kay usa mo ginaiyang kinaiya. Pero sultihan taga Brother Bartolome na manzaggoy pipila lang pod gyud ka mga kaila nga membro sa iglesia sa Dios nga naa de sa Isidro. Sila si Brother Gumer o sila Sister Rhyme. Uy, okay raman kaayo, dili man ingong mangdaot. Ako agi ko'y nasaksihan pod sila nga nang hilabot og nang daot. Pero kanang imong kaila nang hilabot og nang daot aw iyasan na ang ato lang ang pagsabot sa kamaturan dili ang likay sa kamaturan. Hinumdumi si Kristo nagsulti siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Langit ang gihisgutan dili kay kining yutaa, kay kining yutaa pagatunawon kini pinaagi sa kalayo. Kung imong basahon ang ikaduhang Pedro 3:10 hangtod sa 12 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Sumala sa nang Tesalonica 4:16. Kuhaon siya sa puangon sa panganod nganuman kay kinigong yuta at tunaw ni pinagis kalayo. Kung atong basahon sa Gaduhang Pedro 3:10 ngadto 12 ningon kay ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw pinaagi sa kalayo. Tunawon kining yuta kining kalibutan na. Unya nag-ingon sa 11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pag kinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyos nun. Ang gikinahanglan ang pagkabalaan ug pagkadiyos nun. Nag-ingon sa 12 nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pangatunawon ang langit ug ang yuta unya pagasunugon ang mga buhat nga ni sunugon kining yuta. Unya sa 13 nagingon apan kita nagapaabot sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kanang yuta maoy ato unya nga puy-an human madala ang tao didto sa gingharian sa langit after 1,000 years. So ingon niya na kahapsay ug kaklaro ang gipasabot Brother Bartolome sa balaan nga kasulatan. Okay, si Brother Libby
maghatag og dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna, maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John adto ta sa pagtubag sa pangutana. Nindot kayong pangutana nga gipadangat nato dinhi. Ano sa di pa nako tubagon mahigala ato sa ning lilion makadiyot ang ato nga screen alang sa atong mga viewers. Anya dunay mga mensahe nga ilang gipadangat ato ning tan-awon ni si Cirilo Felicio. Mayong gabi mga brad. Watching here in Tabuk, Mandawi City. Okay, salamat kayo Brother Cirilo Felicio. Kanya ni asad si Meljoy Escalikas Almosira. Maayong gabi diha ninyong tanan sa istasyonan sa radio og sa mga taong naminaw karon. God bless natong tanan. Niasad si Pastor Edgar Villegas Bohos. God bless you, Bro John, Bro Libby Claves. Okay, Pastor, salamat sa pag-view, Pastor. By the way, condolence di iPod ni Mr. and Mrs. Abraham or Abraham Claves, kamatayon sa ilang anak. Sayang in taon. Noon, nangalagan mas Ginoo. Niya condolence po ni Pastor Peter Rosales sa kamatayon sa iyang asawa. So Pastor, mga pahasubo gikan diri sa Jesus is Our Hope. And hope nga sa gihapon magapabilin ang mga alaala o gugma diha sa pag-alagad sa Ginoo, Pastor. Taliwala sa mga balod o mga bagyo gunos nga maabot sa atong mga kinabuhi. Okay ni asad si Mama Love Nohaki. Good evening. So good evening ni mo ma'am. Anya ato ning tan-awon pagyod ang mga atong nakita dinhi sa screen nga nagtan-aw ni si Chene Doktora Langido 5. Ni ato pong nakita dinhi si KJ Ikarma Amoroto, Leonads Auman Mibato. Anya ni asad si Ronaldo Bragat, Jan Moses Rosalihos Poyot, si Aida Tirana, at pong nakita si Froy Alcumag Sara Katampatan, niapod si Ma'am El Silong sa Australia, niapod si Shirley Fuentes Alcontain, ato pong nakita din is Brother Wilfredo Cañete, Dihito Arone, o niya po Sturgeonalyn Lumuntad. Ato pong nakita din sa screen si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Daday, may gabi mo diya daday, abi na kog nasiro gid mi sa imong presence karon daday da. May gabi inyo sa Australia ni Mami Banji exduhan niyo ko mga buotan mga anak. Usab kang Pastor Randy Zozon and family. Kini po si Pastor Edgar Villegas Bohos. So, salamat kayo sa inyong pag-view sa ato nga programa karon. So mopadayon tahigala, pasensya kayo sa akong tingog tungod kay insakpan taning ubo, Brother John. Mas may siguro, Brother Living, permi lang kang ubuhon kay mura man noon og ma-teenager noon og tingog nimo pamation og ubuhon ka. May magpagsugod og luban sa tingog. Mo gani, murag nagkaulitaw na hinoon. Okay, adto ta higalas maghatag og tubag, no. Ang pangutanang gipadangat dinhi nga murag ang usas mga Catholic siguro ni siya ang nag-send. Catholic gini siya. Okay. Matod pa niya sila gidaot, kita pod gidaot po ng Seventh-day Adventist. Niya ingon siya nga hambog kuno kayo. Kusog kaayong midaot daw sila ra ang tinuod. Church of God, Brother John. Yes. Church of God ni nga kang Armstrong siguro ni. Basen iglesia sa Dios. Kay di man mo adto og langit. Kay mao man ay pagtulunan sa iglesia sa Dios nga katong kang Armstrong
nga anhira sila siyota mga higala. Pasagdan na po nato og di sila mukuyog sa langit. Kay mao man ilang unahuna, pero atong tanawon ang Biblia. Kay based on the Bible mo gani atong programa din ni higala, ang mga pangutana ang tubag atong sukdon ang huna-huna sa nangutana og ning haombas Biblia. Sa muli atong tanawon mga higala, ang gitudlo nila nga ang mga matarong dili moadtog langit, mao ba kanay gitudlo dinhi sa Biblia? Basig nagtutuo ta nga iglesia nga iya sa Dios, unya kasumpaki di ay sa pagtulunan diha sa Biblia, pagtulunan sa Dios ang atong gitudlo. Matawag lang na noon nga nagdaladala lang tas ngalan nga iglesia sa Dios, nindot pinangalana pundok sa mga katawhan sa Dios, kay iglesia pundok mo na katawhan sa Dios, nindot kay na og nagtudlo ko og sukwahi sa gitudlo sa Biblia. Nagdadala lang ko sa ngalan nga nindot, pero akong pagtulunan kasumpaki sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. Atong panahon higala dinis Biblia kon tinuod ba nga anhilang sa yuta ang mga matarong dili moadtog langit, kay supak mo sila anang pagtulunan nga ang matarong moadtog langit, no? Supak sila So atong tanawon daw kinsa man kahiilang gisupak atong basahon is Biblia. Dini ko magbasa higala sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa Juan 14:2 og 3. Ingon ani atong mabasa, si Hesus nagsulti ani nga maoy atong manuluwas mahigala nga ning anis kalibutan nagpakatao para natong makasasala, nagpakamatay og ang iyang kamatayon maoy pagtubos sa silot sa atong mga sala. Nabanhaw siya og may kayam sa langit para sa nato, kay iya tang andaman og puloy-anan sa langit. Mubalik pod siya sa Hebreo 9:28 alang pod nato mahigala. Atong basahon daw ang Biblia. Sa dinhi pas ginusos sa kalibutan, unsa may iyang gisulti ngadto sa iyang mga katawhan. Katawhan gani nag-involve na bisan unsang relihiyon na. May iglesia sa Dios siguro, ma-Catholic, ma-Seventh-day Adventist, or bisan unsang tawhan na. Pero atong tanawon ang saad ni Kristo nga mo'y atong manuluwas. Unsay gisulti niya? Gaingon siya din didto sa balay sa akong amahan. Ingon siya didto, tudo sa langit. Sa balay sa akong amahan. Asa man ang balay sa amahan ni Gala? Asa man ang balay sa amahan? Siyempre ito sa langit. Kay mag-ampo pa maingon man tang amahan namo nga anaa sa langit. Nagtudlo si Hesus kay dinhiman siya sa kalibutan, giingnan niya ang masumusunod. Didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak o daghan kunong mga kwarto didto sa balay siyang amahan. Ingon si Hesus ni, muadto ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Asa miadto si Hesus? Yan isada sa dinhi pa siya. Muadto ko didto. Asa siya muadto? Sa balay siyang amahan. Asang balay sa amahan? Tuwa sa langit mga higala. Ingon siya nga muadto ko didto. Unsay purpose siyang pag-adto didto? Gayon sila dinhi aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. So ang tuyo niya nganong moadto man siya sa langit sa balay siyang amahan, iyang gisulti ingon siya aron sa pag-andam og lugar alang kanato. Kisay gidaman niya kanato kita higalang mga katawhan. Way gibutang ni iglesia sa Dios, way gibutang bisan unsa. Basta kanato mga tao nga nag-angkon og nagtuo kang Kristo apil ana. Unya gaingon ni sunahan. Matod pa niya dinhi. Kung tuwa na ako didto og makaandam na og lugar
alang kaninyo. Mubalik ako aron kuhaon ko kamo, aron nga kun asa ako atoa usab kamo. Ato na lesson ha. Muni giyon sa 3. Kun tuan na ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo. Sa ato pa human na siya makaandam. Unsa iyang buhaton? Ingon sa dinhi nga mubalik ako. Unsa may tuyo siyang pagbalik? Ato i-continue. Mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Kuhaon man tani asa man tadala dinhi sa yuta. Kanang word nga kuhaon dalhon giga didto sa dapit, dili kay alsahon lang unya, ibutang labag gihantak lang, ialsaho gamay ibalik lang pod. Di ang atong basa diri ingon si Jesus, mubalik ako. Sa tupadi second person ang sulti ani. First person yun si Jesus, mao'y namulo siya, mubalik ako og kuhaon ko kamo. Kuhaon man taniya asa man tadalha siyang pagbalik. Siyempre adtos balay siyang amahan. Asa man balay sa amahan? Tuas langit. Nga tumas langit? Tungod kay tuwa dito ang iyang giandam nga dapit alang nimog nako higal. Klaro ana. Ang mga Kristihanon, ang mga nagtuo kang Kristo gisaaran niya nga sa iyang pagbalik atong nabasa, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron nga kon asa ako atoa sa kamo. Tuwa man sa balay siyang amahan sa langit ang iyang giandam nga puloy-anan higala. Sure og sigurado higala nga kitang tanan nga iyang makatawhan, iyang mga inanak sa adlaw siyang pagbalik ning kalibutana, dalhon taniya ngadto sa langit. Di sad ta magbuot-buot og adto og di takwaon dinhi. Okay, aban na ba magunahon na ba na ubang Kristohano magunahon na nga igkamatay kuno kung siya matarong tulas langit. Oy napanas lubnganan, natulog para sila diha sa lubnganan. Nagtaabot na sa adlaw sa bali ni Kristo diin ang mga matarong pukaon gikan sa abog sayo ta aron dalhon sa langit, no? So di ta mag-una og adtos langit, maghuwat ta higala kay naay muda na to, paingon naay mo escort na to ba, kuhaon ko kamo gani sa unang Sunika Kapitulo 4, mga manulunda musapwang sa mga matarong paingon dito sa langit. Pagkadinutan na sapwangon kas manulunda kuhaon dinhi, sapwangon pagtas manulunda paingon dito sa lugar diin giandam ni Ginosos ang puloy-anan alang kanato. Pero sa pagbalik ni Ginosos, kundi mo kuyog ning iglesia sa Dios, di man po mamugos ang Ginoo. Mo po mag-inusaw, ari na din kalibutan na bilin sila. Ingo mas Ginosos, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Na pangutana, kay kuhaon man di ang katawhan si Ginoo. Kanya mo balibad lang gini iglesia sa Dios nga adi mi manguyog ni mo kay ang gitudlo sa mong pastor ani ra misyuta na pagkadakon di mala sigala dalhon tas manuluwas paingon sa balay siyang amahan adto sa langit unya mo balibad pag ani ta syuta. So alang sa mga kahigalaan nato nga iglesia sa Dios na minaw karon nga nagtudlo nga di maadtog langit, ato ning tuhuan ang gisulti Ginosos sa ato pa ang atong nadunggan nga doktrina nga anhira ta syuta kasumpaki diay na higala sa gisulti Ginosos sa iyang pagtuluan ni Ginosos nga ang matarong dalhon dito sa langit. Arita kang Ginosos nganong adto madhon magita sa langit. Atong tan-awon pag yun. Ari ko magbasa sa libro sa Kolosas mga higala. Libro sa Kolosas. Dito po rin gisgutan sa Kolosas 1:5 ingnon ko kamo ni ingnon kamo ni ini tungod kay nagpaabot man kamo sa inyong ginalauman. Tanaw ha? Kisa nagpaabot kita ginalauman
nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Di ini gitagana ang atong gilauman nga puloy-anan gisaad si Ginoo. Ingon ni gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kining inyong ginalauman nadungga na ninyo kaniadto sa dihang gisanyaw kaninyo ang kamatuoran o ang maayong balita. So nga atong gilauman higala to sa langit. Tuad itong gitaganas Ginoo. O niya, sa mabasa na to sa Kapitulo 3, ingon ni nga tinguhaan ninyo ang mga butang nga tuas langit, ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Atong tinguhaon ang butang tuas langit. Dili kay anisyuta. Moto atong tinguhon sa pambuhaton, mangandam ta sa atong kaugalingon aron sigurado nga sa pagbalik ng Hesus makauban ta kaniya. So wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit a puso natong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala nagampo kita, mahigugmaon og dalampanan nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa langit.